Sorry jud kay sir. Di jud kid, pulihin jud ni. Oh, sir, wala to gituyo sir. Ay nata. Hey guys, karon kay last day na nako diri sa Tagum. Kauban sila Haren, sila Sir Hope, ug Sir Jimuel. Yes. So balak na ko muli unyang I think after lunch or alas 3 depende sa mga mahitabuan ni ron. Wala pa sure pod kung asa mi ani. Pero sure naman to asa ta Stingless B. Sa Stingless B mi karon duol ra kayo siya sa giadtuan namo gahapon which is ang Botanical Garden. So yeah, dito ami karon maglaglaag. Tabot naman dito sa Stingless B and actually ang entrance kay along the road lang. And if gusto mo muadto diri kana makita ra ninyo na ang fishing. Guys, sir, dito jog na day ko kay mag-jogging daw mi. Jogging jud lagi daw mi. Mag-jogging daw alas 4, grabe. Kayo kay sabot pag gabi kay mag-jogging lagi daw pagka alas 4. Nyaway ng mata. Mo man na siya ang hinungdan nga nung wala mi naka-jogging gapon. Mo jud siya pa. Kay nga ni maguto siya ang last nga natulog si Kuya Jimmy lang last nga natulog unya ana mi nga iya pukawa lang mi ni alas 4. Kay siya wala siya natulog kay nag-edit siya. So ana oh. Ay sir, kuha ni siya sir, mo ni siya Stingless B sir. Mao ni siya daw. Yes sir, tapos ano ni siya sir, natural ni siya ano sir, pwede ni mo ni siya kaonon sir. Yes sir, pwede mo na doon siya ukbon sir. Ukbida. Ayun. Mo ni makita ni mo sa mga punuan sir. Sa mga nadya sa bus. Dahil po to sir, kung gusto ka makita katong mga hybrid nga mga kuan sir, na dito sir. Katong mamaak ba? Unfortunately guys, dili pa namo makita karon ang mga bees. Ngano daw? Ugma pa daw ilang splitting program. Unsay pasabutan na? Si Haren no kay nakabalo. Unsay pasabutan na splitting na? Makita nimo sa splitting. Ang kuan na splitting program na mo diri is kanang imong uyab mag-split mo. Hilom. So ang puros lang na adri nga bees kay ang mga gagmay, mga newborn, mga babies. Takbo ni mo na sir. Sila natagtawad, nag-orient ko man sila. Normal lang siya no. Wala man siya hihilo doon sa kilid, lupad na. Tawad na, nay mo batog diha, ang nahihilo sa kilid dala. Manay lang pulin. Ano niya abot o? Otro, di ba? Silo joy. Naikuan dire, nahihilo dire, tanawa, ang nay mo abot. Kaya store mo po na nila dila. Pag gabi sir, kay nga nang ginasiradan. Pag gabi, dili na siradan. Naman po na sila mugawas nila diha nga mag-guard na ang nila. Chuya na eh. Koloni jud sila no. Pero mabot na siya pulin dala. Kung basta na mo kuan. Nakamadunggan nga sound sa sulod ba? Yan nga na magpaning na sila. Pero na ra. Karon rag abrihan na nila. Dagan yung na-learn. Kana naa sa likod. Ano yung kuhan ko. Kuan na pud gamit kuan sir sulong. O dili na makawat ilahang kuan. Siguro kalapon dili.
Grabe kadaghan. Kamadlo friend. Hanag somoy. Ang disadvantage na mo kay wala may safety gear. Pero di man daw mangunsa sa dilang maipit. Oh, sila. Yun. Wow. May lang brood. May lang mga itlog. Naka-close brood na. May lang queen. Sa sir. Ang dako. May blue. May lang queen. May lang brood. Mo ang nectar. Nectar nila. Mo nila ang ginadala nga kuha nila, pollen. Na-store nila. Karon na ami diri up kay para ma-check ang mga bees dere. Naara pa mi diri para magsuri-suroy pero gitabangan jud mi ni kuya. Kana ni kuya kana naa sa likod kana dira. Gitabangan jud mi ni kuya nga maka-learn pod og mga bag-o diri since ako wala pod kay kuya alam anang mga buyog jud pero karon somehow nadungagan ako ang knowledge about them. Tibay sa kulo ni. Iskot motor eh. Ano ba? Bye-bye. Bye. So guys, gahapon gilibre mi ni Sir Hope. Karon gilibre na pod me. Ingani siya. Ingani ka RK bay. Napa daw siya mo abutay nga MacBook, GoPro Hero 7. Ikaw sa mo abutay sa mo. Kasaba. Nanangin mo ga. Oh, nanangit. Ya, nanangit pa mo karon, hindi mo ka-send good. Si mo. Globe, ano na? Yay! Thank you sa pa-coke float. So karon mo ato mi sa balay nila Charles kay i-pick up na mo siya. Karon na si Charles. Yay! Karon ra gyud. Karon ra gyud. Niuli ra siya para mo simba. Char. Uy, wala ko ni simba oy. Oy. Ang ngayon niuli ka. Natulog ko. Init kayo like udtong tutok makaluya. Makawalag energy. Pero Diri kay mag drone shots na pod mi diri Another for ano di ba sir? Unsa? Kanang magkwaputag footage for ano? Drone shots. Mga pod mig drone shots diri sa E-Park. Sir, no, sorry jud kay sir. Di jud kid, puli jud ni. Sir, wala to dito yo sir. Nang try ra pud ba ani sugot mo pug ka sir, di ba sir? Ay nata. Sir. Karon kay humana na mi og mga buhaton na mo diri sa E-Park. Hi guys, karon kay muli na ko. So, yatod na ko nila. Yehey! So, muli na ko, yatod ko nila sa terminal diri sa Tagum, Linog, Davao. And diri na ako i-stop ang vlog kay matulog. Gusto lang na ako matulog jud sa bus kay pahulay. Kay kapin 2 hours lang amo ang tulog gabi So, gusto na ako mabawi somehow. Yeah, so mga to guys. Bye-bye guys. Thank you guys for watching and thank you guys for watching and ayaw mo kalimot mag-subscribe sa ilahang mga channels. let's go. Bye-bye.